DXDC Radyoman Report. Gikagulan sa pipila ka mga botante ang manual counting karong adlaw sa Barangay Sangguniang Kabataan Elections kon na BSKE 2023 tungod matud pa sa ilang kasinatian sa una. Gibutyag sa usa ka Eileen Calyaw sa interview sa DXDC Arman Davao nga nabala siya niini tungod posibleng lahion og basa ang nakasulat sa balota. Subay niini, gihatagan og katin-awan sa Department of Education kon DepEd Davao Region nga anad na ang ilang mga magtutudlo sa kung paunsa dumalaon ang manumanong eleksyon. Ilang gipanaad sa publiko nga sa mga trainings nga ilang nagian, natun-an nila unsaon kini pagdumala professionally and morally with all the honesty. Dugang pa nga walay tikas nga mahitabo tungod aduna usab mga watchers gikan sa yanong katawhan aron nga magbantay panahon sa proceedings. Alang sa Bantay Balota 2023, Radyoman Ivy Parido, Tatak, Armen! RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.